wa magpugong niya ang klase sa kinaiya didto sa mga tao sa Nazareth. Maayong adlaw sa tanan mga igsuon ko diha ni Kristo. Kini si Father CJ Mayol. Ali, mamalandong na usab kita sa pulong sa Dios. Sa ebanghelyo nato karong adlaw mga igsuon, nindot o makapatandog kaayo apan nakaingon ko nga sa nilabayng mga adlaw kita miila nga si Kristo kahayag sa atong kinabuhi. Naa nihatag siya sa iyang kahayag dinhi nato. Sa laing pong adlaw kita nakakita ug nakadungog, nakabasa sa iyang pag-ayo, paghatag og kaayuhan ngadto sa mga nasakitan ug dunay mga sakit. Apan sa mga gibuhat nga pagpadayag ni Kristo, isip kahayag, isip kaayuhan sa mga naisakit, na ay mga tao nga wala gihapon mo tuo. Ay mga tao nga wa gihapon mo salig niya. Paita no? Humanta mo buhat og mga maayo, naa di gihapoy mga wala kakita o dili gihapon andam sa pagtuo nato, dudahan ta gihapon, di gihapon sila musalig. Wa mausab ilang pagtan-aw nato bisan paman sa mga kaayuhan nga atong gipakita o gibuhat ngadto nila. Nya, tungod ana, sahay maluya ta, makapaluya tinuod. Pan mga igsuon, magpadaog ba ta sa maong kaluya? Magpadaog ba ta or ato bang paundayunan ang pagpangluod tungod kay naay mga tawo mo tuo wa mo salig nato? Ang nahitabo sa ebanghelyo nindot. Mipadayon baya gihapon si Jesus sa iyang misyon. Wa magpugong niya ang klase sa kinaiya didto sa mga tao sa Nazareth. Siya mipadayon siyang misyon. Bahala na to sila. Learn to move on. Let us learn and look at head. No? Tan-awon ang gisubay nga dalan sa Dios. Wa siya padaog sa ilang pagkawalay pagtuo. Kinaot kita pod, padayon ta sa kinabuhi.